Mayong hapon sa tanan, mayong hapon kabadbaan. Aniya sa kita din takla sa kahaponon aron pagpamati ug pagpantala sa pulong sa Dios. Nganong gikinahanglan nga kanunay natong ibantala ang pulong sa Dios tungod kay atong nasayran nga atong kinabuhi diri sa kalibutan temporary ra. Ug aduna tay puloy-anan nga everlasting nga giandam sa Dios ug duha lang ka puloy-anan, langit ug impierno. Mo na nining kahaponon mga igsoon atong padayon nga paminawan ang pulong sa Dios. Kay ngani ang pulong kay gitangtang nga ang tao mamatay sa usala mamatay ang tao pagkahuman siya sa Dios. Ang pangutana, andam na ba nga mo atubang sa Dios? Andam na ba ka ngay naghugong sa Dios? Nasayod ba ka asa kay butang sa Dios? Mo nang ato paminawan ang pulong sa Dios aron atong masayran diri pa lang daan sa kalibutan kung unsa ang atong destinasyon human sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Standing in the presence of the Lord, He will reward those who obey Him, receive those who accept Him in their heart. Dalay ko nung kalangya Diyos, Lord God, salamat na ning kahaponon Ginoo sa imong pag-aabli sa tanang kasing-kasing, sa imong pag-aabli sa tanang espirituhanong dalungan o Diyos.
nga makasabot Ginoo ang matag usa sa imong pulong nga nagtanyag og kaluwasan Lord. Salamat Holy Spirit sa kasing-kasing nga malinawaton ining takna sa kahaponon. Salamat Lord God nga walay magababag sa matag usa God. In Jesus mighty name. Amen.
Amen. Hallelujah. Indot kayong full awit nyo sa Ginoo. Muna nga dinitat na sa kapuno ng Igsoon. Usbol ko, maayong adlaw kaniyang tanan. Nianasod kami no para iwali tala ang pagkamaayo sa gibuhat ni Kristo sa amo ang kinabuhi ug kanatong tanan. Mga Igsoon, tubiyon ko mayong adlaw sa tanan. Meaning, kahapon ng mga Igsoon, gusto na akong ipaabot kaninyo mga Igsoon, nga ang Diyos nahigugma kaninyo, kanatong tanan. Ang Diyos mga Igsoon, iyahang gihatagan o kahigayunan ang katawhan nga magabaton o kasiguruhan sa kinabuhi. Mawang gani mga Igsoon, hangyon ko kamo mga Igsoon na hukman ko sa mga Diyos tangihon ibilungog ning taknasan hapon ng mga Igsoon. Nga ang pulong sa inyo nalingon nga bulahan ang maminaw, bulahan ang mamati, bulahan ang ito, bulahan ang tungan sa hinulat sa nahisulat sa mensahe sa Diyos. Mga Igsoon, ang Diyos na higugma ka natin tanan. Lingon ang pulong sa Ginoo kay gihugma sa Diyos ang kalibutan. Iyang ihatag iyang buktong anak, iyang ipadala iyang buktong anak nga sila katong mundo dili malaglag kung dili makabatong sa kinabuhi walay katapusan. Mga Igsoon, ang Diyos nahigugma gyud kanatong tanan mga Igsoon. Siya nag-umol, siya naghimo sa tao sa kalandaman, sa kadagatan, sa kabukiran, o bot, kung masayod mo, bot na kung masayod mo mga Igsoon, kaos ako, nga, usa ka tao, ipakamatyan ni Kristo Jesus. Ngano ang tanan nga kasalanan mga Igsoon, o ngano gipadala si Kristo Jesus sa iyang amahan, samahan, hindi sa kalibutan. Gusto sa Diyos mga Igsoon, nga ang tao makagawas gikan sa gabos sa sala. Kaya ang tanan ng kasala o napahilayo sa himaya sa Diyos. Ingon ang Romans 3:23 o Romans 3:10 ingon diriya kay ang kasulatan ng ingon walay matarong wala bisan usa. Muna mga Igsoon, gusto sa Diyos nga makapaton kita sa siguruhan sa kinabuhi kay ang tao napuno sa sala, napuno sa kahugawan. Tungod sa atong katigulangan mga Igsoon, mao ang unang adan nga gihimo sa Ginoo. Nga ang tao nga gihimo sa Ginoo nakasala, nakasupak diha sa Ginoo mga Igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Genesis, gihimo sa tao, gihimo sa Diyos ang tao sama siyang nagway. Gihimo sa Diyos si Adan at si Eva. Kumanggani mga Igsoon, gihatag sa Diyos kanila ang tanan nga naa sa kalibutan. Sila nagdumala sa kalibutan mga Igsoon. Kumanggani mga Igsoon, ang problema mga Igsoon, kaya ang Diyos naghatag kanila sa tanan. Gihatagan niya sa tanan nilang kinahanglan ng tao. Apang subo kumalandong mga Igsoon, kaya ang tao na iyang isupak ang subo sa Ginoo. Kaya ang giingnan sa Ginoo si Adan nga makahimo kamo pagkaon sa bunga sa kahoy sa pangila at sa tanan nga naa sa tanaman. Makahimo kamo sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa tanan nga naa niiling Garden of Eden mga Igsoon. Apan ang giinyo ang pulong sa Ginoo ningon. Apan ayaw kuno pagkaon sa bunga sa kahoy, sa anaa sa tiniwala, at tunga-tunga sa kataman mga Igsoon. Giinan siya sa Ginoo, siya Dan. Ayaw ka mo pagkaon, kahit kung mukaon mo niini, mamatayan gayon ka mo. Apan mga Igsoon, mga Igsoon, isukat sa Diyos, at sa tawang suko sa Diyos. O gikaon gayon nila ang bunga sa kahoy, sa pag-ilas, sa maayaw patan, o naabli ng kilabutan. O ang pulong sa Ginoo ningon, nga nakita nila ang ilang kaugalingon na huko o mahinungdan na Igsoon nga ang tao
Napahirayo kung ano sa Diyos. Iyang ihatag ang iyahang katungod, ang dominyo sa tao, ngadto sa yawa. Kaysa wala pa siya dati sa kalibutan, ang kalibutan may igsoon. Gihatag kini kanila para sila magpangalang may igsoon. Muna mga igsoon, unsa di ay remedy o sulbat sa problema sa tao. Kung sa problema, sulbat ng tao mapahigawas, diha sa pala. Ang pulong sa Ginoo ringon, nga ang bayad sa pagkasalam, ang kamatayon, pero ang gasa sa Diyos, maong kinabuhi, kaya lamang kang Ginoong sa Kristo. Mga gani may igsoon, nasadya ang tao, ano mamatay ang tao tungod kay nakasala sila dito sa Garden of Eden. Ipasabot mga igsoon, gusto sa Diyos na ang tao makamatong ang kinabuhi, walay katapusan. Ang panunsaon ng tao makamatong sa kinabuhi, walay katapusan. Ang tao mga igsoon, nipalayo ang Ginoo sa Diyos. O tungod kay nipalayo sa Diyos, dili, ang sulban niya na, ang kinahanglan ang tao madungol sa Ginoo. Kinahanglan niya ang tuwan. Kasi Kristo Jesus, diyan sa kalibutan,